Gitayo og magnitude 7.2 nga linog ang Taiwan kaganina butag. Usa ka magtutudlo nga Mindanawan nga anaa nagtinir sa maong nasod misaysay sa iyang kasinatian. Samtang Office of Civil Defense Region 11 andam gihapon bisan wala nalakip sa gipaubos at tsunami warning ang Davao Region. Atong sayron sa report ni Kent Abrigana. Makita ang pag-uyog sa mga suga sulod ni ining factory sa Taoyuan City, Taiwan. Kini atol sa kusog nga linog 7:58 kaganihang buntag. Busa, gikan 10th floor. Gidayong nanaog ang mga empleyado sa maong factory aron mobakwit gikan sa maong building. Sa CCTV footage sa OFW nga gikan Davao Oriental nga si Kent Hamandre nga naa karon sa New Taipei, Taiwan, makita ang pag-uyog ug pagkahulog sa mga gamit atol sa pagtayog. Sa usa pa ka video, makita kining usa ka building sa Hualien City nga daw matumba na human nga nahugno ang pundasyon niini. Nanggaos sab ang mga trabahante sa usa ka building sa Hualien City, human nangaliki ang mga bungbong. Saysay ni Kent, padulong na unta siya sa eskwelahan kung asa siya nagatudlo sa usa ka elementary school, dihang naitabo ang linog. Lami kay mudagan sa kalsada kay since ang kalsada is plain man siya, wala mga buildings like sa buildings. Pero na may mga sakyanan, so wala na-shock gyud ko, like na-freeze kadali. And then nagtan-on lang ko sa building like hala mahugno naman siguro ni. Hinoon, nagpadayon gihapon ang ilang klase. Apan na kasi nati gihapon sila og mga aftershock human sa kusog nga linog. Parang ikaduha nga aftershock, first aftershock, and then ikaduha like after 1 hour or 2 hours na napoy linog, pero dili na gid siya kusog. Ginagmay na lang pero hadlok gyapon. Sa tala sa Japan Meteorological Agency, magnitude 7.2 nga linog ang miigo sa Taiwan kung asa anaa sa Hualien City ang epicenter niini. Dayon nga mipagula og tsunami warning ang PHIVOLCS sa 23 ka lugar sa nasod kung asa nalakip ang pipila ka lugar sa Davao Region. Apan pagpaklaro sa Office of Civil Defense 11 nga dili lakip ang pipila ka lugar sa Davao Region sa tsunami alert. Apparently there is a discrepancy of the advisory on tsunami warning released by PHIVOLCS. So the first one was nagsulti nga appeal ang Davao Region, but it is corrected immediately, and now we stand by the current advisory na wala tayo labot. Sa ulahing advisory, ang mga coastal area nga atbang sa Pacific Ocean sama sa Isabela, Batanes Group of Island, Cagayan ug Ilocos Norte ang nalakip sa updated nga tsunami warning sa PHIVOLCS. Hinoon, kanunay nagahimo og programa ang OCD-11 aron mamahimong andam ang publiko kung dunay mahitabong linog o tsunami. We are constantly having drills, no? Tsunami drills, national simultaneous earthquake drill. Ginaplastar na akong programa, ginatutluan na akong provincial and city disaster officers how to design a tsunami drill. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.